Yes po, ma'am. Sir, mabalin na pa take out daw ito. Dati, ma'am. Yes, sir. Take out? Yes, sir. Gandab suka gamin ka madik maibo. Sayang mo na ibati. So, pakibalot man lang, sir. Dati, ma'am. Yes, sir. Take out yun dito. Yes, sir. Baka, ma'am. Naibusay. Hello, sir. Welcome to Smart Group. Ma'am, ganun yung oras kayo? Ay, ala, sir. Hanggang leeg lang ka, no? Manong, Ay, nga si Deng? mabalin nagdamag. Kaya? Dito iba ti lugar dagiti kwapo. Kawain na. Dayo kaya. Sige, Mare. Pasensya kayo, ah. Sige ta. Hangkay madanagan ta bagbagaat. Bun, Mare. Pasensya kayo ta. Talaga nga kas jedejing nga ubing. Yang nangamot agulbud, Mare. Ta kas jem nga pinadakkel. So nga pagpasensya amon, Mare. Sige, Mare. Sige. Today, mama, doon ako. Agtore ka man, Edsel. Ay, naapo, Edsel. Apay niya man inaramin mo. Apay man ang tadinanog mo ka na anak ni kumari ko, anang. Di ba no? Kasano, mama, ibaga namot nga gwapo ni daday. Ay, naapo, anak ko. Ang pay di ka pa'y maragsakan. Taimbaga na nga gwapo ni daden. Kapag nga tadinanog mo. Sinungaling eh! Ay, naapo, Mare. Ang ka nga walis, tagragrag tuma ng damdaman. Ay, naapo, kumari ka kasapulan mo. Ang nalinis, di paraangan, kumari. Abay, nagapong kumari. Ala ka na pa namang gimatang tituyutan ni kantina ni kumari ko anang, Mare. Tuyo, kumari. Kawan tuyo, Mare. Ang bayan, ano nyo tituyo, kumari? Ala, kasi dain mi, Mare. Ay na, apo kumare, ampay. Puro katatan, kumare. Ay na, apo, tuyo lang na, tisidsidaan yon. Ay na, kumare. Dahil tantumot ti kung kunak kanyam ide. Nga agpili ka nga na saya at ti maasawam, kumare. O di anya, tata, agrigrigat kan. Tuyo lang na, tisidsidaan yon. Ay na, apo kumare. Payo niya yati si daan nyo, Ang Mare. bagpayda kami, kumare tani. Karni manen, tiginatang nila kay ko nga si daan mi, kumare. Ay, kasi Mare, apay, mano yati may sakilo ka rin tata? Ay, naapo kumare, nakanginginan, di palingki, kumare. 400 kano, di may sa kilon, kumare, ti karni. Ay, 400, Mare. Ala, apo, Mare. Si kamo gayam tipor, Mare. Kanya, tampay mat. Oh, kakita, Mare. May sakilo ti karne. 400 lang. Kuti may sakilo ti tuyo ka 600, Mare. Iso nga, si katipor. At ang tumagamin ti kung kunak kanya, Mare. Nagpili-pili ka ti maasawam. Oh, di si katipor, tatan.